Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong i-share sa inyo karon. Nato kung unsay dagway anang singular ug plural verbs kay mao muna siya ang pangitaon nato sa subject-verb agreement nga mga tests. So aside nga makaila nata kung singular ba or plural ba ang subject, dapat makaila pud ta unsay dagway sa singular ug plural nga verbs. Pero dapat kung mag-ila-ila ta sa singular o plural verbs, dapat makaila po ta sa three basic types of verbs. Kaning main verbs, helping verbs, ug linking verbs. Ang main verbs mo ni nagpakita sa action or sitwasyon sa sentence. Pwede ni siyang mag-inusara nga gamiton, pwede siyang naikauban nga helping verb. Muna example sa mga main verbs. So, pwede ni siya solo ra sa sentence. Mag-inusara ra siya nga verb. Pwede po nga naa siya ka-partner, kauban nga helping verb. Pareani, he always eats bread. Nag-solo ra siya. Kani, she ate the bread yesterday. Solo ra po siya, past form. They are eating the bread now. Na siya kauban nga helping verb nga are. Wa siya nag-solo. So, muna siya ang main verb. Eats, simple present, ate, simple past, o eating sa are eating, present continuous. Kanang helping verbs, kitawag po na siya og auxiliary verbs. Anong mga mutabang nga verb? Pare atong are ganina sa are eating. No? Mukuyog siya sa verb. Tabangan niya ang main verb para ma-express ang uban pang meaning ana. Yung mo ni ang mga helping verbs nga sagad gamito no, am, is, are ang present, ya was, were ang past, ug kana pong has o have, ya past nila kay had, ug kana pong mga modal verbs, can, could, shall, should, will, ug uban pa. Mao ni sila ang mga helping verbs, meaning dili sila mag-solo sa sentence. As helping verbs, naa sila gitabangan ang main verb. So, mo na ang mga helping verbs nga gamit sa sentence has given, was eating, will bake. So, ang mga helping verbs, mutabang na sila pag-present kung unsay tense na dili kayang ihatag sa main verb kung mag-solo ra siya. Para ng present perfect or past continuous or future. Kaya ang mahimo sa main verb, mo express lang siya og simple tense, simple present, or simple past. Pero ganang mga continuous, mga perfect tense, mga future tense, dili na niya kaya nga mag-solo ra si main verb. Munang manginahanglan siya og helping verb. Kay mo na mutabang niya og express sa perfect tenses, present perfect, past perfect, future perfect, o ganang mga future, o ganang mga continuous tenses. Mo na ang ikatabang helping verb. Yan na po tayo gitawag na linking verbs. Ang trabaho ragid anang linking verbs mo describe sa subject pinaagi sa pag-connect sa subject o sa complement. So, kaning am, is, are, was, were, kung wag na sila laing kuyog na verb, dili na sila helping verb. Linking verb na sila. Kuyog po aning mga verb na nag-express of mga senses. Mga sense verbs, parang sound, smell, no? Related sa imong ma-sense. So, gamitin niyo yung mga link verbs sa SLBC pattern, kanang subject, linking verb, complement na pattern. Muna nga may kang she is beautiful, ang linking verb is nag-describe ra gyud about sa subject na she nga beautiful siya. Iyaharang gi-connect ang word nga nag-describe. So, wala siya kuyog nga laing verb. Instead, ang nagsunod niya, complement nga usa ka adjective or usa ka noun. So, wala gani siya kuyog na verb lain, hindi siya helping verb, linking verb na siya. Kung describe ra siya about sa subject. So, muna ang mga linking verbs. Na nakaila na ta sa three basic types of verbs. Kung saan naman pag-ila-ila atong main verb kung singular ba or plural. Sige, ato na siyang ilhon. Now, ang kanang main verb, mailahan ra ni mo singular ba siya or plural kung solo ra siya gamitin sa sentence. Pero, sa present form niya. Simple present form. Sa simple present form naman po siya pwede mag-solo o sa simple past form. Galing lang kasi simple past form, wala siya singular o plural form. Parehaaning eat. Ang ate
nga past form, pwede sa singular nga subject, pwede pud sa plural nga subject. So, wala siya gipili singular o plural, pwede niyang ka-partner. Pero ang simple present tense, naa siya'y porma. Ana siya mailhan kung singular ba o plural. Kung singular gani ang subject, ang simple present tense sa verb, sa main verb, na siya S sa tumoy. Kung plural ang subject, ang simple present tense sa main verb, wala siya S sa tumoy. Ug maora ni siya ang forma sa main verb nga mailhan nato nga singular ba or plural kanang magsolo siya simple present tense na ay S sa tumoy kung singular, walay S sa tumoy kung plural. Now, how about ang helping verbs? Unsay singular or plural di ana? Mao ni siya. Mao ni ang mga singular nga helping verbs. Ang am ug is nga present form sa was ug ang has. I am taking a shower. I was given the opportunity. She is doing her homework. She was told to go home early. She has received an award. He has been given an award. Pwede ni siya gamiton nga kapartner sa active o passive nga verb. Ug mapod ni ang mga helping verbs nga plural ang form, ang are, o ang yung past form nga were, o ang have. We are making our project, we were given, they are doing, they were told, we have received, we have been given. Pero kani nga mga helping verbs, wala ni sila'y plural or singular form. Kaning past form sa have o has, ang had. O kaning mga modal verbs, pwede ni sila og singular or plural nga subject. Now, unsaon pud pag-ila kung ang linking verb plural ba or singular? Mao ni siya. Now, mao ni ang mga singular nga linking verbs. Ang am, is, ug ang ilang past form nga was. Ug katong mga state verbs nga butangan og s sa tumoy kung simple present tense ang ilang pagkagamit. Plural pud ang linking verbs nga are, ug ang iyang past form nga were, ug ang simple present form ani nga mga verbs nga walay s sa tumoy. So mao ni ang mga linking verbs nga plural og structure. Ug mo to ang grammar knowledge nga akong ika-share sa inyo karon. Kung naka-learn ug giganahan mo ani nga video lesson, please i-share pud ni sa uban para maka-learn pud sila. Please pud kog like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos nga i-share pa nako pohon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.